What's up mga kailong? Come back again with another video na po. Oops, wapay kawan pero busog na. So nada mi diri karon sa Davao City. Nagay mi karon sa SM kay mga only. Kami lang tulo. Yes, because I am here. By the way, wala pa na ako naingon sa inyo ang nahack day ako ang Facebook account. So kung namin mo chat sa inyo dito ang gamit tong account, dili na to ako. Nakoy bagong account karon. Apil tong daan ako nga Instagram. Connected mo to silang duha. O na nga isa na mag-follow dito dito eh. Nagbuhat mo bagong account so link rin ako sa ubos. Then let's go. Shutter. So, humanamid kaon dito minangan sa Jollibee. Kauban ako sila mga sa papagyapon. Ya, karon kay padulong mi sa Vivo. Nabaguhan ko kay kamera tulo nila mamang naglaag karon. Wala akong duha ka manghod. O wala po sabay sila akong lolo. Namin diri ako rin sa Broken Shire. Okay guys, dugay kay tawagon sa papa. Pa-inject siya diri ako. Pakno. Mundo kong pakno ano naman. Wa siya kabalo nga dugay ra kabalo. Ha. Yes. So update ra mo niya dito magsaba-saba diri kay basig. Injikan pag ang lubot diri. Ay naku, so may PD trip na ko diri abay. Dugay kayo tawagon si Papa dito ano kay magpa-inject siya. Sige ko balik-balik. Ya. Gusto po unta ko madtog Gmall karon kay tanaw lagi na akong price atong Sony A6400. Kay basta gusto lang ako tanaw ng price. Pero murag malabo na may makadto dito kay palagi kitawag si Papa. For how many hours? Hours? Alas 4 pa mi dire nya, alas 6:30 naman siguro karon. Karon rin mi naman. Then kagani while naglingkod mi, tingala ko abi na ko giuyog ra sa katong tapad na ako nga patient ang lingkuranan. Buing naglinog naman dai kay ang sign sa hospital nagana-ana na ba. Tulod sa di ba kusog budget kayo. So padalo na mi Gmall karon kay mga on sa mi dito ha. Yay! So na ako diri sa Sony Center karon kay mo na akong gusto i-check ang A64. Yes! So tanaw ko diri. Let's go! Hey, so manami diri karon sa Gmall. Then ano to? Malit ramig mga salina para sa kuha, sa manghod, sa lolo, sa manghod, sa manghod. Yes.
So mauli na mi karon nya ang price diya atong A6400 kay 58k na siya kit lens. Balikan ko na ako next month. Bye bye. So kung nagustuhan nyo ang kanina video, please like, comment, share, o subscribe mga long. Appreciate.